ug mao ni problema sa mga, sorry kayo, ako ning isulti, bahalag masuko mo na ako. Mao ni problema sa mga nasa abroad. Kung inyong anak, yung gibiyaan, samtang bata pa siya, bisan pag may ka para na nila, antod dili ka kahikap nila, labi na tong nasakit siya, kadung naguol siya, usamot na kadung nalipay siya, wa ka kahikap niya, wa ka kagakos niya. Bisan pag maingon ka sa kanang magkita mo din ha sa cellphone, no, na uso na marong video call, I love you nak, bisan pag maingon ka na, anto di ni mo siya matouch, dili niya ma-feel ang love nga imo rang gisulti. Sorry kayo, and that's the truth. Kay suway ra gud uyab mo, wag ka kiss niya. Di ba? So, dili effective ang love nga nang mayon ka nga long distance relationship. Basi na mo epekto ana pero dili perme. Nya bata man tong isgutan. Ay sa pag-una coach, naguna no kag mga answer niyo da coach. Atong ano man namon coach. So unsa man pag-apply ang physical touch ngadto sa imong anak? So ang atong topic ron kay unsa man pag-apply aning 5 language of love. So mayon ka nga word of affirmation. Uy, ang ngayon kasi mong sanina ron. Appear be, appear. Imo siyang basta ma-touch nimo siya. Okay, so touch niya ka ng ma-feel niya ang comfort o ang care. Tender, loving care. Kay kita ra ba mo touch ta sa mga bata sa sakit na paagi. Yan mo na mga bata mahadlok na to. Kay ang kusi ra man na ilang na feel nga touch. Ang bunal raman na touch, ang sagpa raman na touch. Kung kabaw ka mamunal, kabaw basag ka mo hag. Kung kabaw ka mo kusi, kabaw basag ka mo hapuhap si mong anak. Binang masakit, kaning part sa likod, kaning din sa likod na part, mo na pinaka-sensitive nga part sa tao. Mababae, malalaki. Mo nang kung masakit ang tao, anaon na nimo sa likod, ma-feel niya ang comfort. O sa mga bata, kana nga part, imo na siyang mahiikap din ha. Imo siyang gipa-feel sa imong concern. Okay, diri po sa usually kasagaran ra ba, kani no contact ni siya, ayog sa paa yung bata, ayog kusi ni dire, kita kusog ba kitang musi dire no contact ni dire, ayun nagpasakiti nga part. Okay, so ang gusto nimo nga mahatag nimo ani nga part kay care nga touch. So kanang ana, ka cute, or kanang ang uban mo, la kataas sa ilong, paminaw na to okay ra no, pero ang bata malikay na nimo dugayan. So ang ulo lang na, so very good, tap gamay na. Very good. So, affirmation with physical touch, magkuyog. Dili pwede affirmation lang. Namiga, uy, ganahan ko niyo, buutan ka, dinilakaw ka, wala ka ka-touch. Malimtan na to niya. Bisan pagpaminaw nimo, imo nang nasulti imong love. Pero hantod way touch, di na. So, muna sa mga teachers, usually handshakes me. O sa mga coaches, kabantay mo ng murag mana, okay, 1, 2, 3. Ha? Kaya appeal na siya, untouch. O kung makatouch kasi mong anak 3 times a day, sa buntag iding mata niya, sa udto baron or midday, sa tunga-tunga sa adlaw, o before siya matug, imo na complete ang requirements, minimum requirements sa touch. Siyempre, samot na sa manag-uyab, no? Wagiga kay kap siyang kamot anang adlaw, good luck, napabaka kay uyab sunod si Mana.